Hilig ka ba og movie marathon? Magmaoy sa imong paboritong drama series? Or magpulaw sa imong trip na kilig movie? How about completing the episodes of your all-time favorite action and horror movies? Kung ikaw na, then lucky you! Tungod kay ang 21 Digital Marketing Services, adunay pagahimuon nga combo Raffle sa kantidad nga 100 pesos. Ang maong Raffle nag-target na modawat og 100 or more entries. Limited slots only, so dali na and grab yours. Ang atong lucky winners makakuha sa maong combo prizes. First prize, Signal HD, 2 months free load with installation. Second prize, GSAT Pinoy, 1 month free load with installation. Third prize, SATLITE, 3 months free load with installation. Unsaon pagbayad aron makaapil sa raffle draw. Muadto sa Segra buanoy Balamban ug pangitaa ang 21 Digital Marketing Services. Ilista ang pangalan, address ug contact numbers. Malay mo, sa 100 pesos lang, pwede ka nang maka-Signal HD, Satellite o GSAT Pinoy.